Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Posibleng mobisita si Pope Francis sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Gibalhin na sa Manila ang dugang mga dinakpang miyembro sa Moro National Liberation Front gikan sa Zamboanga City. Midaghan hinuon ang mga turista nga mibisita sa Baguio City bisan sa pag-us-us ug maayo sa temperatura sa lugar. Ug mihatag si United States President Barack Obama sa iyang State of the Union Address. Dunay posibilidad nga bisitahon sa Santo Papa ang mga dapit nga grabing naigo sa bagyong Yolanda. Giparehag kini sa Special Envoy ni Pope Francis kinsa mibisita sa Leyte kagahapon. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark. Menchu, giisip karon nga blessing ang bagyong Yolanda ngadto sa katawhan sa Eastern Visayas. Human dunay maayong balita gikan sa Vatican. Matod ni Palo Archbishop John Du, bisan sa danyos nga namugna sa bagyo, doon na kinigibalos nga grasya. Kini tungod kay tingo sa Vatican nga mobisita si Pope Francis sa mga dapit nga nagrabihan sa bagyo. Ang special envoy ni Pope Francis nga si Eminence Robert Cardinal Sara, kinsa may presidente sa Pontifical Council for Conunum, nibisita kagahapon sa Tacloban City og Palo, Leyte. Tuyo ni Cardinal Sara nga mususi ang danyos sa bagyo ug ang gihimong charitable work ngadto sa katawhan. Muduso og report si Cardinal Sara ngadto sa Santo Papa aron maibasihan sa Vatican kung angay ba mobisita si Pope Francis sa mga apektadong dapit aron pagpalig-on sa moral sa katawhan. Ang Pontifical Council for Conunum nga gipangaluhan ni Cardinal Sara mao'y tig-distribute sa Papa Fund ngadto sa mga dapit sa kalibutan nga naigo sa kalamidad. Usa sa gibisitahan kagahapon ni Cardinal Sara ang Magallanes, Pampanga ug Anibong District nga grabing naigo sa bagyo. Gibisitahan sab sa Cardinal ang Mother of Mercy Hospital nga gidulo sa Sister of Mercy nga nakaangkon sab og kadaot atol sa bagyo. Giabi-abi sab ni Cardinal Sara sa kagastusan sa Katoliko sa pagbisita ni ini sa Barangay Libertad sa Palo. Diin ana ang mission station sa St. Elizabeth of Hungary. Usa ang mission station sa 15th mission station sa Archdiocese of Palo nga grabing naguba sa bagyo. Moabot sa 71 kasimbahan ubos sa Archdiocese ang nakaangkon og kadaok. Lakip na ang Metropolitan Palo Cathedral ug ang Santo Niño Parish sa Tacloban. Sa iyang homily sa misa sulod sa usa ka makeshift nga simbahan nga ginama sa kawayon og tarpaulin, si Cardinal Sara mahingnangpon nga nagpabilin ang katawhan sa ilang pagtuo. Gidasig sa Cardinal ang tanan nga nagpabiling bukas bisan man sa hitabo. Giulan ang misa pa na wala kini makatandog sa katawhan nga nagpabilin maminaw sa misa. Gipangaluhan sa ni Cardinal Sara ang distribution sa food packs ngadto sa Mulupyo sa Barangay Libertad. Dibisita sab sa Cardinal ang Sacred Heart Seminary nga grabing nadaot sa bagyo. Sa wala pa mobiya sa probinsya, gipanguluhan ni Cardinal ang groundbreaking ceremony alang sa Pope Francis Social Service Center for Poor sulod sa Archbishop Palace sa Barangay Arado. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona, reporting gikan Tacloban City. Pipila ka adlaw human napirmahan ang katapusang annex sa Bangsamoro Framework Agreement, dunay kagubot tali sa gobyerno ug sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Napugos pagbakwit ang mga residente sa ilang mga Pinoy-anan. Aniya ang report ni Luigi Flores. Wa pay usa ka adlaw human napirmahan ang katapusang annex sa Bangsamoro Framework Agreement, dunay panagsangka sa utlanan sa Maguindanao ug North Cotabato. Padayong gigukod sa kapulisan ug militar ang mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters nga gipanguluhan ni Ameril Umbracato. Ang BIFF usa ka faction sa Moro Islamic Liberation Front nga misupak sa peace talks tali sa gobyerno. The law enforcement operations that we are supporting is directed towards lawless elements, and this will help in the prevention of
these groups to spoil the current talks we have. Matod sa AFP, padayong nagsaka ang ihap sa mga nangamatay nga sakop sa BIFF atol sa panagsangka. Samdan sab ang usa ka mabdos ug usa ka batang babae sa pagpamumba sa usa ka terminal sa Datupiang, Maguindanao. Nailog sab sa mga otoridad ang tulo ka kampus sa BIFF sa ikatulong adlaw sa panagsangka. Gipasidan ana ang mga residente bahin sa operasyon sa gobyerno batok sa BIFF ug gipabakwit na sila. Kapina sa 10,000 ka mga tao ang apektado sa panagbangi sa mga lungsod sa utlanan sa Maguindanao ug North Cotabato. Giatimana sab ang mga apektadong mga pamilya sa Pikit ug Midsayap sa North Cotabato. Sa Maguindanao, apektado sab ang mga lungsod sa Datupiang, Dato Sharif Saidona ug Sultan sa Barongis. We have no official report that we're using close air support. Matod sa Mindanao Human Rights Action Center, libuan ka pamilya ang anaa sa temporary shelter sa Datupiang. Gihulagway nga hinay ang pagtabang sa gobyerno sa mga apektadong pamilya tungod sa burokrasya. I talked to one family one mother was willing to face the danger of staying put in their house. Kesa naman sabi niya, taking danger na walang makain ng mga anak ko doon sa evacuation camp. Right. Perhaps those with resources, whether governmental or non-governmental organizations, can pitch in and help in providing for the food. Gibutyag sa Malacañang nga dili nila itugot nga mamahimong sunod nga MILF ang BIFF, taliwala sa kabalaka nga makamugna sila kagubot sa Mindanao. Kaya nga nagiging proactive tayo para wag nang mag-deteriorate, wag nang payagan na magkaroon pa ng paglalado sa sitwasyon. Majority of the MILF has already chosen the path of peace, except for a few number that's 300. Do we have another peace talks with this 300 who wants independence? No more. No, they are now subject for law enforcement operations. Matod sa MILF, suportaan nila ang opensiba sa gobyerno batok sa BIFF, diin ilang gilauman nga dili mokatap ang panagbangi sa laing dapit. Matod sa mga report, nagpasilong na karon ang mga miatras nga mga miyembro sa BIFF sa mga lugar nga kontrolado sa MILF. Giisip kini nga pagsulay alang sa gobyerno ug sa MILF sa pagkontrol sa BIFF, ilabi na nga lagmit ng mapirmahan ang hingpit nga peace deal. Luigi Flores, Solar News. Gisugdan na sa House of Representatives ang pagtuon sa mga annexes sa Bangsamoro Framework Agreement isip pangandam alang sa pagdraft sa Bangsamoro Bill sa musunod nga mga bulan. Matod ni House Committee on Peace, Reconciliation and Unity Chair Jim Hataman Saliman, sabutan pa sa kadagkuan sa House ang mo-sponsor sa balaod nun. Malaumon hinuon si Saliman nga maumol na ang draft karong Mayo 5 human sa Holy Week break sa Kongreso. Nadawat na sab sa mga kongresista ang usa ka primer bahin sa Normalization Annex. Gipasalig ni Presidential Advisor on the Peace Process Teresita Deles nga dili kinahanglang amyendahan ang konstitusyon aron lang mapalabang ang Bangsamoro Law. Due diligence was undertaken to ensure that we stay within the parameters of the Constitution, putting this agreement into law in accordance with the congressional procedures, with the legislative procedures of our country, will not need any constitutional change. It cannot be said that it is the agreement that pushed it along those lines. Usasab ang business community sa daghang mihangop sa pagkapirma sa katapusang annex sa Bangsamoro Framework Agreement. Matod sa mga negosyante, plano nilang magamit ang potensyal sa Mindanao ilabi na sa agrikultura. Dugang sa mga negosyante, ang peace deal tali sa MILF ug sa gobyerno musangpot sa pag-umol og dugang trabaho ug negosyo. Apan nabalaka gihapon sila tungod sa padayong panagbangi tali sa gobyerno ug sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Giawhag na karon sa business community ang gobyerno nga hingpit ng hanaayon ang petsa sa pagdisarma sa mga sakop sa MILF base sa gilatid sa framework agreement. Yeah, admittedly, it's very fertile land, it's great land, and if we can find a way to work well with our brothers there and come up with a stable business, business network with stable supply, worker supply, and the safety,
and because of the richness of the lands, and come out with some of these big projects that might involve palm, that it might invite corn or sugar or whatever, or even coconuts, but it's agri-related on a large scale. I think that's the missing link. Well, Mindanao, I guess, is key to the development in those areas. What I guess the Bangsamoro agreement will help is that then we could focus more on economic development rather than on all these expenses that they're doing for security and the military and all these things. Sa nagpadayong panagsangka tali sa mga sundalo o rebeldeng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters dito sa Central Mindanao, giingong napatyan og usa ka sundalo ang tropa sa kagamhanan kagahapon. Matod sa intelligence sources, nasamdan sab og duha ka sundalo ang armadong kusog sa panagsangka kagahapon sa Maguindanao. Samtang ang spokesman sa BIFF nga si Abu Misre nangangkon nga dili tinuod ang gibutyag sa military nga namatyan sila og 21 ka sakop. Igo lang nangangkon si Misre og mga nasamdang sakop. Gitaho sab nga nailog sa 6th Infantry Division sa Army ang tulo ka BIFF camps sa boundary sa Maguindanao ug North Cotabato. Sa among pagbalik, posibleng idili ang videoke ug ubang matang sa pagsaba-saba sa Davao City. Kining balita ug uban pa sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Lakip sa 5 ka rehiyon nga dunay labing daghang kaso sa human immunodeficiency virus kun HIV ang Central Visayas ug Davao Region. Base sa record sa Department of Health gikan 1984 hangtod karon, 9% o sobra 1,400 ka kaso sa HIV gikan sa Central Visayas ug 6% o dulan 1,000 ka kaso gikan sa Davao Region. Matod sa DOH, misaka ang ihap sa mga kaso sa HIV ug 22% o anaa karon sa 358 ni adtong December 2013, itandi ni adtong susamang panahon sa 2012 nga anaa sa 293. Sagad sa mga HIV cases o 95% mga lalaki. Tungod niini, misaka na karon sa sobra 4,800 ang kaso sa HIV sa nasod. Midaganino ng mga turista kinsa mibisita sa Baguio City ug silingang mga lungsod bisan pa sa pag-us-us ug maayo sa temperatura sa lugar. Matod sa Department of Tourism, ang single-digit temperature sa Cordillera Region mipalambo hinuon sa turismo sa Baguio City, Sagada ug Banawe. Midugang si Tourism Regional Director Purificacion Molintas nga nagpaabot sila og dugang tourist arrivals samtang padayong nakasinati ang nasod sa northeast monsoon kun hanging amihan nga nagdala sa bugnawng panahon. Daan nang misulti ang pag-asa nga hangtod pa sa katapusan sa Pebrero ang kabugnaw sa panahon. Anaa sa 9 to 20 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City, samtang 6 degrees Celsius ngadto sa 16 degrees Celsius sa Sagada ug anaa sa 8 ngadto sa 17 degrees Celsius sa Banawe. Labing bugnaw sa Baguio City na record ni atong January 19 sa 8.1 degrees Celsius. Gawa sa kabugnaw sa panahon ang Panagbenga Festival sa Baguio ug Etag Festival sa Sagada sunod bulan modapit sab og dugang mga turista. The reason why we have to prioritize tourism roads is because aside from its access, we also look at the marketability of the particular area. We don't just fund roads, but we have to make an analysis, a study, whether that product, that particular area is marketable. Gipasalig sa Department of Public Works and Highways nga ilang mahuman pagtrabaho o kaha isuspenso ang road work sa mga dalan sa Burnham Park sa dili pa ang usa ka bulan nga Panagbenga Festival. Gipasabot ni DPWH Baguio District Engineer Ireneo Galyato nga ilan ang gimanduan ang ilang mga contractor sa paghunong sa trabaho sa higayon nga musugod na ang festival karong Sabado. Gipaabot nga matapos pagtrabaho ang 15 million peso road reblocking project sa Lake Drive, Juan Luna Drive ug Jose Abad Santos Drive. Gisiguro sab sa DPWH nga mahuman ang curing period sa mga gisimentong dalan palibot sa Burnham Park. Gipasalig sa DPWH ang pagkuha sa mga equipment karong Biyernes. Ang ubang trabaho sama sa finishing touches ug landscaping sa sidewalks, tiwason pagtrabaho human sa festival aron dili makatampo sa kahuot sa dalan atol sa selebrasyon.
Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gilaraw sa lungsod sa Cordova, Cebu nga masumpo ang tinubdan sa kita sa cybersex sa lugar. Sa Sunstar Super Balita, patay ang usa ka giingong tulisan human ang engkwentro tali sa kapulisan sa Mandaue City. Ug sa Cebu Daily News, napamatud ang sad-an ang usa ka kanhi opisyal sa Bureau of Internal Revenue Cebu City tungod sa wala pagdeklara sa iyang bank account sa iyang SALN. Mutaod og vessel traffic monitoring system ang Philippine Coast Guard sa Cebu Harbor Channel aron mo palambo sa sea navigation sa Sugbo. Si Twini Malinaw sa detalye. Twini? Menshu, ang Vessel Traffic Monitoring System kon VTMS mo monitor sa mga barko nga musubay sa Mactan, Cebu Channel. Matud ni Coast Guard Station Commander Rodolfo Villajuan, ang mga VTMS hingpit nga magamit sa 2016. Pagkakaroon gihimo una ang feasibility study alang niini. Ang proyekto giabagan sa Japan International Cooperation Agency kon JICA. Gipirmahan ang Memorandum of Agreement alang niini tali sa PCG ug JICA niadtong 2011. Ipasabot ni Villajuan nga importante ang project pasiguro sa luwas nga paglawig sa Mactan Channel ug busa malikayan ang mga disgrasya sama sa panagbangga sa barko. Sa kasamtangan, adunay mga towers ang Coast Guard Cebu nga musubay sa navigational movement sa mga barko. Anaa kini mahimutang sa Bantulinaw, Mactan ug Talisay Fishport na himutang sulod sa Cebu Mactan Channel. Pagdumalahon ang VTMS sa Cebu Port Authority ug PCG. Ma-monitor sa VTMS ang mga barko bisan sa 2 ngadto sa 5 ka nautical miles ang gilayon. Gianunsyo sab kagahapon ni Villajuan nga dili natugtan ang bisan unsang barko nga mularga kung adunay typhoon signal, bisan signal number 1 lang. Menshu. Daghang salamat, Twini Malinaw, reporting gikan Cebu City. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, giricall ang 2 ka opisyal sa Bureau of Customs sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, nagsangka sa Maguindanao ang mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ug ang kasundaluhan. Aniya sabang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, gimando sa Food and Drug Administration ang usa ka crackdown sa mga illegal food supplements sa syudad. Sa Western Mindanao, upat ang samdan sa pagbuto sa granada sa Basilan. Sa Caraga, gitaho sa Mines and Geosciences Bureau nga delikado ang mga liki sa Mount Magdiwata sa Agusan del Sur. Og sa Davao, gibabagan sa National Food Authority Davao Region ang pag-release sa nangasakmit nga rice shipments. Plano karon sa dakbayan sa Davao ang pag-ban sa videoke ug ubang noise-producing machines magabii. Usa lang kini sa taas nga listahan sa mga ban o gidili sa dakbayan. Si Ben Testorna sa detalye. Ben? Menchu, usa lang ang tinguha pagban sa videoke magabi sa taas nga kutay sa mga gidili dinhi sa dakbayan sa Davao. Sulod sa taas nga higayon, giban ang firecracker sa dakbayan, matag adunay selebrasyon sama sa Pasko pagsugat sa bagong tuig, nga sagad misangpot sa halos zero casualty sa pabuto. Dugay ra sab gipatuman sa dakbayan ang liquor ban nga naglimit sa pagpamaligya og ilim ng makahubog hangtod lang sa alauna sa kadlawon. Usa na sab kadekada sukad hingpit nga giban ang pagpanigarilyo sulod sa mga building ug sa mga public places sa dakbayan, lakip na sa sidewalk, parks ug ubang dapit din magtapok ang daghang tawo. Karong bag-o gidili ang pagpadagan og kusog sa mga sakyanan sa downtown area ug sa palibot niini. Karon giingong gusto ni Mayor Rodrigo Duterte nga iban ang paggamit og video machines magabi tungod sa kalangas niini. Lakip sa iban ang ubang machines nga magkamugna og kalangas. Kini sangputanan sa reklamo sa daghang mulupyo sa kasaba sa video machines ug mga boro-boro motorcycles bisan taliwala na sa law nga kagabhion. Sa miaging semana gipalabang sa first reading sa City Council ang proposed ordinance nga mag-regulate sa video ug vehicle sound systems. Ang author sa proposed ordinance mao si Councilor Carlo Bello. Oras pagdili paggamit sa bisan unsang component or sound system, motorcycle stereo, video machines o karaoke machines magsugod sa alas 9 sa gabi hangtod na sa alas 6 sa buntag. Gidili sab sa proposed ordinance ang pagtukod og video bars o karaoke bars sa mga residential areas.
Both sab i-regulate sa proposed ordinance ang bisang paggamit og welding machines o operation sa mga repair shops sulod sa residential areas. Didan sab ang kusog ng mga car stereos o mga langas nga tambutso sa sakyanan. Doon na hinoy exception sa lagda sama sa mga special occasions. Apan kutob lang sab sa alas 2 sa kadlaw ng paggamit sa mga video machines atol sa special occasions. Exempted sab ang tanang religious observances, rites, practices, celebrations o commemorations lakip na atol sa Ramadan kanu sa gikinahanglan ng paggamit og sound system. Mga makalapas ning maong proposed ordinance, pamultahon gikan 200 pesos hangtod na 2,000 pesos sa third offense ug pagkabilanggo hangtod sa 30 ka adlaw. Mahimo sa pasayahan ng establishment sa ikatulong paglapas sa ordinansa. Mencho muhimo pahinon og public hearing ang mga Committee on Peace and Public Safety ug ang Committee on Rules, Privileges, Laws and Ordinances alang sa proposal ug posible aduna pay kausaban niini. Mencho. Daghang salamat Benteshore na reporting gikan Davao City. Mitanyag ang Government Service Insurance System kung GSIS ug emergency loan alang sa mga apektado sa bagyong Agaton. Matod sa GSIS, maka-avail sa emergency loan ang ilang mga miyembro sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte ug Lanao del Norte. Lakip sab sa mga maka-avail sa loan ang pipila ka mga lungsod sa Davao del Norte. Giawhag sa GSIS ang ilang mga miyembro nga mo-apply og emergency loan sa ilang mga buhatan o kaha sa ilang mga wireless automated processing system kiosks sa mga buhatan sa gobyerno. Migahin na ang GSIS og 5 billion pesos nga kantidad sa mga loan. Mihimo og crackdown ang Food and Drugs Administration sa mga illegal food supplements sa Cagayan de Oro City. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, gibutyag sa spokesperson sa Department of Health Regional Office, June Galvan, nga ang ronda sa FDA resulta sa mga reklamo nga nadawat kalabot sa mga illegal food supplements na gibaligya dinhi sa Dakbayan ug sa mga silingang lungsod sa Misamis Oriental. Usa sa food supplements ang Sehat Badan o sa ka-coffee nga anaa sa sachet. Matod sa DOH, walay FDA approval ang Sehat Badan sanglit wala kini Certificate of Product Registration o License to Operate. Ang mga produkto adunay markings nga ubos pa sa foreign language. Matod ni Galban, kinahanglan ang label sa mga food products nga anaa sa foreign languages, putangan sa English translation kung kini i-distribute dinhi sa nasud. Ang mga produkto nangangkon sab nga makatambal og mga sakit sama sa diabetes ug uban pa. Gawa sa Sehat Badan, aduna sa ubang produkto sama sa whitening products nga gibaligya sa syudad. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Gisilhig sa joint team sa kapulisan ug local government personnel ang mga internet cafes ug DVD stalls sa Cagayan de Oro City sa tinguha nga makakita og mga cyber pornography production hubs. Apan walay nakita ang pornography production hubs ang mga otoridad, gawas lang sa mga gibaligyang DVD nga adunay laway nga unod. Usa ang Cagayan de Oro City sa mga dapit sa nasod nga gitumbok sa National Police Anti-Transnational and Cybercrime Division nga tinubdan sa porn materials alang ngadto sa international market. Ang ubang dapit sa nasod mao ang Angeles City, lungsod sa Cordova, sa Sugbo ug sa Metro Manila. Niadtong Abril 2009 nasikop sa barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro City ang duha ka Swedish nationals tungod sa cybersex operations. Dugang 8 ka dinakpang miyembro sa Moro National Liberation Front sa Zamboanga City Reformatory Center gibalhin na sa Manila subay sa mando sa Supreme Court alang sa trial sa Regional Trial Court sa Taguig. Gilangkuban ang mga detainees sa 5 ka babae ug 3 ka lalaki, lakip na ang nagpatuong United Nations representative nga si Daniel Xavier. Nasikop si Xavier sa Cagayan de Oro City niadtong Disyembre human magpatuo nga usa ka United Nations representative atol sa usa ka tigom uban ang mga sakop sa MNLF sa Patikul, Sulu. Matod sa tinubdan sa Solar News, gisakay ang mga MNLF detainees sa 4 ka commercial flights padulong sa Manila niadtong Sabado ug Domingo. Gidala ang mga detainees sa Camp Bagong Diwa sa Taguig, diin sila magpaabot hangtod mahuman ang trial sa ilang kaso kalabot sa pagsulong sa Zamboanga City sa miaging tuig. Niadtong Disyembre, unang gibalhin ang 200 ka MNLF detainees nganhi sa Manila gikan sa San Ramon Penal Farm sa Zamboanga City.
Sa Pagadian City, gipaluyuhan sa City Council ang tinguha sa Zamboanga del Sur Electric Cooperative alang sa additional power load generation nga paliton gikan sa laing power generation company. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Menchu, matod sa chairman sa Committee on Transportation and Communication ug Public Utilities sa Konseho, Councilor Arnold Gavinia, yatagan sa City Council og certificate ang Samsuri Kono sa power purchase and sales agreement uban sa GN Power Limited Company. Ang GN Power Limited Company mitukod karon sa ilang diesel power plant sa Coswagan, Lano del Norte. Makahatag kini og dugang 100 megawatts nga kuryente sa Mindanao. Plano sa Santo Rico ang pagpalit og 18 megawatts nga supply gikan sa GN Power Company. Nangita gid sila pamaagi. So nakita nato ang kanilang effort katulad ani it is a new power energy na it is a generation na sila program na by 2017 mariresolve na natin yung problema nato sa power shortage dito sa Mindanao. Mencho, sa pagkakaroon ang Samsuri Kono nagkuha sa ilang power supply gikan sa tulo ka tinubdan. 18 megawatts gikan sa National Power Corporation, 5 megawatts gikan sa Mapalad Power Generation, ug laing 5 megawatts gikan sa Terma Marine. Gilauman nga ang pagpalit og kuryente gikan sa GN Power Company mupaminaw sa bayronon sa kuryente sa mga dapit sa nga giserbisyuhan sa Samsuri Kono. Mahal ang kuryente nga gipalit sa Power Cooperative gikan sa Mapalad Power nga tag 9 o 9.45 per kilowatt hour ug kapin sa 7 pesos per kilowatt hour gikan sa Terma Marine. Mencho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, mihatag na sa iyang State of the Union Address si US President Barack Obama. Ang detalye sa among pagbalik. Gipasigarbo ni United States President Barack Obama ang pipila ka mga kalambuan sa nasod atol sa iyang State of the Union Address. Kining balita gawa sa nasod ug uban pa hatod ni Sara Velasco. Mihatag siyang State of the Union Address si United States President Barack Obama sa White House karong adlaw. Gihingusgan ni Obama nga iyang ivito ang lakang sa mga magbabalaod nga patasan ang silot sa Iran samtang anaa sa diplomatic talks ang Estados Unidos ug ubang nasod didto sa Tehran bahin sa nuclear program niini. Dugang ni Obama iyang ipadayon ang pagpakgang sa kagubot sa Estados Unidos bisan sa kakulang sa suporta sa Kongreso alang sa gun control sa nasod nga wala mapalabang ni adtong miaging tuig. Gipasigarbo sab ni Obama ang labing ubos nga unemployment rate sa Estados Unidos sulod sa 5 ka tuig. Human sa 5 ka tuig, mato ni Obama, takos ang Estados Unidos itandi sa ubang nasod alang sa pagsulod sa 21st century. Sa Ukraine, gidaig sa mga opposition leaders ang mga anti-government protesters tungod sa ilang pagpugos sa gobyerno sa pag-uyon sa ilang mga sugyot. Gikahinangup sa mga nagprotesta si Vitaly Klitschko sa iyang pag-atubang ngadto sa rally camp sa Independence Square sa Kiev. Kiniuman wa uyuni sa parliament ang anti-protest nga balaod nun ug human mi-resign si Prime Minister Mykola Azarov. Wala mahimuot ang oposisyon sa resignation ni Azarov. Sigo nila, usara kini kapag ikyas niya sa politikal o kriminal nga responsibilidad. Kinibisan gibutyag ni Azarov nga mi-resign siya aron motabang sa mga nagbangi nga habig nga mahapsay ang 2 ka bulan na nga kagubot sa nasod. Ang gusto sa oposisyon nga ang tanang sakop sa kagamhanan munaog sa pwesto aron pagpatigbabaw sa ilang dungog. Gingusgan karon sa oposisyon ang amnesty alang sa mga natanggong nga mga activists ug pagbalik sa 2004 Constitution nga mopaubos sa gahom sa presidente. Ug sa Egypt gipusil og napatay ang senior Interior Ministry official sa nasod gawas sa iyang balay sa Cairo. Gipatay si General Mohammed Said sulod sa iyang sakyanan samtang nagpahawa sa iyang balay. Giyong 2 ka Islamist militant gunmen nga sakay sa motorsiklo ang mipatay kang Said. Miangkon sa pagpatay ang grupong Ansar Bait al-Maqdis nga may kalabutan sa Al-Qaeda. Matud sa grupo, usa ka irehe ug kriminal si Said. Gatusan ka mga tao mitambong sa lubong ni Said, lakip sila si Interim Prime Minister Hazim El-Beblawi ug Interior Minister Mohamed Ibrahim. Nahitabo ang pagpatay kang Said pipila ka oras una ang pagtaral kang Presidente Mohamed Morsi
sa kasong kidnapping ug pagpatay sa usa ka pulis human ang pagpuga ni atong 2011 atol sa rebelyon batok ni kanhi presidente Hosni Mubarak. Mibahad ang militanteng grupo ngadto kang presidential candidate Abdel Fattah al-Sisi ug iyang mga kauban sa ilang plano pagbalos kanila tungod sa ilang pagdakop sa mga militante. Sara Hilomed Velasco, Solar News. Banabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Medyo matod sa pag-asa padayon gihapon makaapekto ang northeast monsoon kun amihan tungod diini bugnaw gihapon ang panahon lukop nasod. Miingon ang pag-asa nga magpadayon ang amihan hangtod Pebrero. Mapanganuron sab nga dunay pagulan sa Luzon ug sa Visayas. Mapaabot sab ang thunderstorms didto sa Mindanao. Apan gimonitor sab sa pag-asa ang usa ka low pressure area sa silangang bahin sa Mindanao. Matod sa pag-asa, posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility ang LPA gugma o kaha sa Biyernes. Kung makasulod nga kini sa teritoryo sa Pilipinas, unang maapektuhan ang silangang bahin sa Visayas ug Mindanao. Sa Visayas, dunay mga taligsik sa Dumaguete, Tagbilaran ug Borongan ug dunay say thunderstorm sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan ug dunay say thunderstorm sa General Santos City, Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Maugad to ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menshu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung both ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.